Welcome to the Ha Ha Hoo Hoo Podcast. Dan, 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 dan. Woo! Woo! Yes na yes. Yes na yes. Ang mga Maayong wala pa adlaw. paliud to. Ayaw naman eh. Kay gikan man dyan siya. Sacrifice. Kuha ng Sweet atake po. sacrifice. Asa ang atake. Ang atake Walay na po na to. kaon-kaon. Lagi. Mm-mm. Ano jud no? Okay, ma-sexy tagamay aning panahon na. Paita po na ni. Murag ikaw rin padulong sexy ako. Padulong bukog ako ani be. Anyways, maayong adlaw ka natong tanan. Yes. Mga Good kahigalaan. morning, good morning, good morning. Good morning. Mura mo ko siya good morning Bino. Kay murag dili giving ang koan. Mother Earth karon. Pero bitaw, di ta kabuot Pero sa it's giving Unsa man siya? 36 degrees. ang kainit no. Mm-mm. Pero okay fresh, hangin-hangin. Ja, nana po to sa mga setup ngayon ani nga patubig-tubig na sad karon kay kuan man. Murag tung niagi kay kuan man to kawayan, payag-payag. Karon kay patubig-tubig na po. Floating to last time. Ay truth mom. Oo. Floating din nga nawala na kadaya na ang mga posisyonan kani irog-irog man siya. Ning karon Oo. kay amo ang background kay kuan na pud siya. False. False no, nindot kayo siya. Wow. Fresh kaayo sa eyes. And then, Pero sumpera good ni siya atong last episode, no? ma'am, sure kang masyadong halata, ma'am. Over po ni si Direk diri sa ang Direk. matubangan. Direk, wag ka naman ganyan, Direk. Direct yung camera. Okay lang yan. Waterproof yan ng 36 hours. Gani, Okay. laban. So, yeah. So, unsa na po, before, Unsa ato ang mga discussion last time, gani? kuan to siya kanang hi me in 5 years, hi us in 5 years atong podcast. Dayon nato ang kuan lang ato ang mga personal kuan lang nato pangandoy sa atong self. Kita sa wala sa nang mga relationship sa ubang tawo sa atong pamilya kay usa na to pag pag build sa atong self di ba? Atong last episode na to kay build program karon kay Katong kuan pod ni Agi, episode 7 is future looking. na pod to. Oo. And Tapos, karon, kana pod siya. Kanang tips and tricks. tips and tricks na siya ug unsay mga i-consider nato when traveling. Kay murag for the past months nag-travel jud tag ko Ay, kanang balig 500 back and forth. True. Bitaw, kuan daghan kitang mga gipang-adtuan from the past episodes, And the- diba? So travel galore gud ta. Then laban ang gasolina sa ato ang direct kay intawo, no? Ana man Oo. jud, effort jud ni siya and sacrifice jud ni siya. And then Muna dili jud pwede mo hunong. wala na ni. Wala Di na ni. ni hunungay. Oo. Maggunitay ta og kamot. Da hangtod sa kahangturan. Oo. Bitaw, so atong naana po taning atong pagka-spontaneous, why not let's kana ganing i-share nato kay kita nakapagtanto nato sa atong self nga sige mo tag-travel unsa man ato di ang way of kana ganing ato ang ginahimo before ta mo travel di ba by land, air and sea. So amo ang i-share ninyo ni guys tuluran ni kabuok pero among i-elaborate ni siya kung unsa ni siya ka-importante when you travel. Okay. Do the honor Hayes kay kabalo ko nga for the past years wala pa tagagahimo ani kay nag-travel na jud kag. So unsa imong mga 3 things to consider? First one. So today's episode, we're gonna divide it into 3, no? Kanang ways to consider when you're traveling. So first is research. Yes. And second one is preparation. And the third one is bring your happy self. Truth, So pinaka-important. ato na siyang himay-himayon karon kung unsa bagod ang mga angay buhaton o dili angay buhaton, mga things nga i-consider usa ta mo travel by land, air or sea. Okay. Why importante kaayo is to do your research before ka mo dong or mo adto ka anang lugar. Why Ang number 1 is do your research before anything else. Okay. Oo. At first, gather your data, research the place, research the accommodation, the expenses, location, no? Ang anything imuhang ipangandaman ba for that Oo, place oo. kay what if kung ra kay na siya nimo layo ra kay siya nimo sa imuhang bet nimo ang lugar
Pero ang pagpadung dito mo po na i-consider nimo, di ba? Research the transportation as oh. well. Oh, this applies whether you are traveling abroad. Or local, kuan ba nimo, flight. Bitaw, importante kay na siya day nga before you go to that place, research sa jud. Ang Research unsa ultimong mga famous delicacy sa lugar para pud ma-enjoy nimo kay para makaanha na ka at least at the same time nakatilaw na pud ka ang ilahang mga kuan, di ba? truth, kanang mga unsay mga famous nila dirang Famous lugar, nila no? nga gi-offer ana nga Bitaw. place. Google is free. Do your research kay para dili po makasave po ka og time kay what if naana ka dito, okay, asa ba tong kuan ha? Katong gingon nila mag-research pa ka. Why not dito pa lang sa inyo ha palang daan, nakahapnig na daan nga okay, this is the place, this is the famous delicacy, ako agtuni siya. Okay, kabalo na ako sa ruta. Go ma'am. Do your vlog na. And apil pod sa imuhang research is itinerary. Oh. Kumbaga kaning research kuan ni siya kanang data gathering, data sa usa ka, no? Data. Truth. Maglantaw kag mga videos, mag-save kag mga pegs, ana more on internet related information pa ni siya, no? So sa ikaduha na to ang more on physical work, kani siya more on mental preparation sa usa ni. Truth ma'am. So muna to data gathering ug kanang i-consider nimo ang mga ang costing ani nga place, ang costing. plane ticket nimo if kuan baron kanang mosakay ka og plane or even magbarko ba ka ana Oo. costing i-research nimo na siya. Kung And naay mga piso sale ba na, di ba? Do your research kay para makatipid ka sa mga makaandam. mga flight nga mga barato. So i-save po na siya nimo sa imong kuan notepad kumbaga Truth. na dito imong mga kuan na po ka mag-save na po kasi mga Pinterest o mga OOTDs nimo. Truth Ana. ma'am. So, Laban. muna siya kuan kanang under the research category. Yeah. And then, What about the preparation? truth. Muana na siya. Ah. Okay, manaka sa research and all. Tapos, hapdig na imong itinerary. So what are the things that you need to consider when preparing? So, I think sa preparation is very important that, kailangan good pud mo invest og kanang lig-on nga maleta. Kaysa amo experience ra pud minamo ha nga basing makatabang kayo ninyo kay especially kung mo travel gani mo og kana mga for example taga kwan mo Cebu din mo agto mo Boracay just sa experience lang namo di mo jud maiwasan sa airport nga naay mo di ba nga ikalit lang og kanang mga labay. bundak-bundak ang mga Oo, bags, ay, mga kuan. true. Maleta, bag baron dapat kanang kuan, kanang lig-on jud siya mo invest ka ana, ana jud siya. waterproof Water and resistant heat pod. kuan. Oo, heat resistant Heat pod. resistance pod. And then, I think very important pud kaayo ka ng kung organize mo, ginahadjud mo nga ma-organize ang inyong mga butang, you also have to like, invest pud mo sa mga Ziplocs. What do you think? Kanang mga Ziploc sales. mag-invest sila sa mga organizers. Organizers di Oo. ay. Ginahamon ka ng inyuhang mga toothpaste baron. For example, di ba na may palit online. Linot kina siya mga kuan na siya kanang refillable lang. Oo, kana po na- itong mga plastic bottles, kung ginaan mo. Lindot kaayo na siya nga, you consider that. Makahapsay biya good nga mag-travel ka nga step by step. Kuan na nimo siya, makumpleto na nimo siya. Oo. Dayon, kuan ka kanang very organized ka, limpyo pud ng imuhang besides sa limpyo imuhang mga gamit o organize imuhang mga gamit, imong mga huna-huna hapsay pud ka while ga travel. Dili ka makaingon. Oo, ma'am. So ito ako na nalimtan na ba ko na Oo. na ako'y wala na ako nasulod sa akong maleta tong kuan. True. Ako ang kalo nga very favorite na ako Oo. na sablay ra na ako dito ana Gani. kay wala man nimo na dali-dali dayon og kuan. Wala nimo na ay organize. Gani. Kailangan jud siya bitaw nga. Mentally, you are kuan ka na ganing present sa kanang mag-prepare ka tanan sa imuhang. That's true. Oo, okay. Ay saha, okay. Bahalag magtuto ka. Basta. Mao na ni siya. Day 1, day 2, day 3. Oh, isa pa Ano na siya? sa imuhang mga kuan og how long will you stay sa usa ka place? Kuan dapat subdivide na nimo ang mga clothes nimo para Oo. dili ka kuan kalat sa imong maleta. Gani. So i-ziplock na nimo, i-airtight na nimo. For example, day 1 mo ni siya imong outfit, day 2 mo ni siya ana napug kay pang morning and night outfit Oo. ganyan. Dapat kuan gud na siya organize siya dili kay didto pa ka maghuna-huna og unsa imong gi-mix and match na very bungkag kay ka na nga klase nga pagkadaho. Naka-try naman pug kuan mo ng never again. Never again. Never ka. again jud kay medyo kuan pug ka kanang usahay po dili ka mag-match sa place, dili ka mag-match sa ambience, sa weather ana. Gani, no? Dayon, ang uban pud kay,
Oh, ang uban kay mo dito naman sad pud mo palit og kuan, outfit, no? Ang uban dun di Oo, suoto oo. na pud nila like Kung na siya kay kwarta, remembrance. usually man gud pala mag-travel ka if sa place ka mismo mo palit og kuan, mas Mahal. expensive. Mahal siya gyud Oo. tinuod na. Ana By siya. So experience dapat lang, Jud. prepare na jud ka og mag-online shopping ba karon ni online shopping na natanan nimo hang ganahan nung kang magpalit pa ka within that place kay among tambag is very expensive jud na siya times 2 times 3 jud ang price ana. Maman. And also imong need nga gi-prepare is I think emergency kit, medications and mga first aid. Emergency Number kit. one. Kay di dyan mo mahibaluan bitaw maunsa ka dito. Walay mo kan bayan nimo ka nang inuuna may mo rescue. Pero kung nay mga ginagmay ra nga Lalo ikaw na dito solo ka. traveler ka. Solo ana, traveler or ka, ikaw kuan yun. ka kanang sige ikaw ang type nga traveler nga dali kang mahilo Ay, or magka LBM ba ka ug unsa imuhang pasintabi po sa mga nakikinig. pagdaladaan mo Oo. tambal daras Oo. kung sa stayan ba ninyo ug mga panuhot ninyo diha. Diba, for sure, ano naman na nimo, ma-assess na nimo imong self no kung unsa ka type of traveler kay ultimong bus ra gani ka mo sakay makabalo na ka og ay mahiluhon ko, di ko ganag aircon, mga Oo, ingon ana ba simple tinuod things. jud na, be. So dapat kuan ka kanang kabalo na jud kag mga unsa imong dapat nga pang prepare nimo. Nakay gamay kuan baro nung si tawag pouch ana nga mo Oo. ni siya. Mga anik-anik nimo. Mga haplas. Mga haplas, mga kana tinuod na. kuan pang panuhot ug unsa pariha. Oo. Daghan Mga kayo panghilanat ana. bitaw. So, kato siya, importante kaayo, no? Very basic lang pero dili jud nato basta butang ra gud na sila gamay nga space lang gamay nga luna sa imong bag para dali ra nimo siyang makuot dayon ana. And preparation is I think 'di ba nakakuha na ka og kanang asa ka mo adto itinerary nimo and all. So diha na pug nimo iandam ang imuhang kwarta. Ay, Muna pinakakuan andam jud the kwarta first before other things. unsa ka kanang magdala kag cash or dito ra ka mo withdraw? Murag na yung mga inana ng mga mga traveler inana. no nga, ay cashless ako karon, dito na lang ko mo withdraw. Na-experience na nimo kanang may nana. Kuan ko, if international ka, syempre, kuan man na nimo kanang lahi man ilang currency, no? Akong tambag, dili ka mag-exchange within the airport. Hello. Oo, very, kuan mo na sila, low rate ra. Oh. Mangita, research, muna part siya sa first, no? I-research siya, ug asa Oh. ang pinakataas nga palitan ana nga kuan kanang currency sa isa ka lugar if international ka. And if sa Philippines naman ka, well I guess kanang dili man gud pud tanan nga mga lugar no labi na sa mga kuan rural areas sa mga laid back nga kuan mga oo. imong pag-aatuan. Dala jud Dili- ka cash. Dili man na sila mo accept. Wala may So, mga ATM take into machine. consideration pod ng imong atuan kay Pilipinas pa man ta, dili pa man tanan nga cashless. So I guess Dala need also cash, to consider that. Mm-mm. Bitaw, makes sense jud kung ikaw bisag-asa ka mo ko ano, mana sa Pilipinas. Una naa dayon nga at least naa jud kay cash sa imuhang pocket. Mm-mm. Kay just in case lang kailangan jud nimo. Taw naa ka dayon mapalit, mahugot unsa pa man diha. Okay, so manata sa preparation, I think very straightforward ra kaayo but hopefully helpful to siya no. Simply lang kuan, prepare all the things that you have research Mm. beforehand. Sa imong Based sa gi-research. imong research. And then muna siya- muna siya imong gi-apply physically. Yes. Kung ang research is data gathering, more on mental, and kaning ikaduha is physical. Kay kuha naman ka ana, diha naman ka maglihok-lihok kung sa imong mga pangandamon, pamaliton, ana. Truth. Mm. Makes sense jud siya. And then mudung na punta sa atong ikatulo which is The last reminder. reminder nato and you have to consider is bring your happy self. Yes, that's true. Diba kay katong ingon nimo Hayes nga more on physical preparation man no kay dagang kang anik-anik nga i-prepare kani siya kay bring your happy self. It's like emotionally, mentally and Physically available ka. yes. Oo, and prepared. Exactly. So, mo ni siya, bring your happy self. Why is it so important nga after all sa imong gina-research and prepare and then mudong na kana is to bring your happy self. Kuan siya kanang para dili mausik ang imuhang preparations, imuhang effort ana nga travel. Truth.
Di ba pag mag-travel man ka, whether that is by land, sea, or air, there are things na unprecedented things Yes. na mga manghitabo. Mm. For instance is very Weather. weather. Ang weather. Kay for example no, ga-expect ka ana nga place to be summer vibe no. Unya pag abot nimo diha kay gaulan. Di ba naay mga place nga mukalitrag ulan. Oo. Unya naa nakadira nga place, di ba? Murag masad ka nga. Ala, Di dili ko na ko ako na- kagawas. O dili na ko mo niya akong gi-expect sa Oo. lugar nga mag-ulan day dire. Ingon ana. Di mo makontrol po ang weather Dili nimo makontrol. Mao gani nang sa research pod usa na nimo i-consider ng kuan whether sa place nga imong atuanan, Yes. whether kuan ba na siya, maulan ba na siya or kanang balagyuhan ba na siya nga place or init ba kayo na siya ana. Sa preparation, pwede ba ka basig ginahan ka, magdala na lang kada flashlight o kung sa emergency lang sa bano. Just in case, depende kung asa bitaw ka pa doon. But tinuod na, whether unsa man jud ang kuano ang weather on that place, kuan. Be happy. Be happy. pag Ayaw gihapon. kasubong. Oo. Kay Hindi ka effort- mag-usgot-usgot. Wala na, sira na yung outfit ko. Kay wala na siya Dili matchy-matchy sa na. weather. Kay summer I day. think kung mo-adapt ra gihapon ta sa ato ang place, no? Nga atuanan. Kung hindi man siya kana ganing mo subay or mo sabay sa ato ang ganahan. Oo. Di be it, 'di ba? Dili man gud tanan nga panahon mo align sa imuha. Bitaw. Dili Mura na siya tanan. life lessons. Di tanan mo rin sa imo. So, unsa man magpakalugmok ra kasi imong kwarto nga dili gyapon ka mo mugawas? No. Te, ga-effort na jud ka te. Oo. Ni travel ka te din. Igabot ito kay maganaan ra ka te. Pangitan na lang paagi. Ano good? See the brighter side na lang. See the brighter side. Side na of lang. it na lang bahalag na kinaunsa ka. So, very important nga when you are there, Be present as well. be present. Dili kay magsigi kag okay naman ang kanang magsikag video-video, magtikag a lot of photos kay muha man na. But sometimes kanang pila ra po 5 minutes or 10 minutes nga gi I-enjoy nimo ang enjoy scenery. mo ang scenery nga walay gadget. Gani. Be present lang. That's better. Kay mangalimtan na nimo ang tanan pero once na present ka, dili na nimo core memory man na nimo sa ka place nga Murag mutatak na siya sa oo. imong mind and soul nga wow. I see this in my naked eye in front of me nga very lahi ra beautiful. gihapon ang feeling. Lahi ra jud no pag i-video nimo siya. Ma-share nimo online that you naka-experience ka na nga lugar. But lahi ra jud sa feeling nga ikaw jud mismo ni dong ka ana nga place nga nasaksihan nimo ang kaanindot o kaanyag sa lugar. So, Ug kuan, talk to the locals. I Talk to bet. people. Ah. Dili ra kay if kung solo traveler baka ron, di ba medyo mingaw-mingaw man na, no, as kuan. Talk to people. Chika-chika, make friends, ana. Malay mo, there are also organic encounter. Organic no, reach! di ba? oh my God, organic reach ba yan? Organic encounter di ay. And it could be your organic reach. Kaya pa siya, ay may social media ka ba? Can we follow you? Ay, taray. Diba? Okay, go ahead. Bitaw. So, Talk to people, open your doors. locals, open your, basi maka-friendship ka, di na kay, So, mga na sila nga, uy, next time, napakay, kuan, wala na explore nga place, balik-balik na ka, so naka-amigo na ka dito, nagka-connection na ka dito, di ba? So, ad-ad lang sa whether kuan. na, no? Ad-ad lang sa social media. So, muna, magka-grow po din mo, magkadaghan po din mong mga friends sa iba't ibang and lugar. usa pa, mo travel ka sa place, di ba? Usually, mo research ta. Ako, ganahan ko, if mo travel ko, kanang, i-take into consideration na ako nga mo research ko sa history sa place. Para pod well-read ka, para pod nakay background kumbaga Oo. sa place nga imong atuan dili ra ka ay ngano ni naingon ani ngano na ani siya karatula ngano ni Oo. siya naay mga murag ka nang sa monument ngayon ani nakasulat ingon na be well read para pod ma-appreciate nimo husto ang lugar kapag naana ka mismo din ha. Truth, mom. 'Di ba? Naara And kay also, info. when you talk to people, naman po yung mga information nga dili nato makuan online, di ba? Usually ang mga na-publish online is lahi pod sa mga nabalaan sa mga locals. Sa mga tao jud nga naa dito nga naa dapuyo. dito mismo. So talk to them, maka-add siya og information sa imuhang pag-travel as well, di ba? Dito. So Dili siya. nabusog na imuhang mata, nabusog pa imuhang utok. 'Di ba? Nabusog pa imuhang tiyan. Appreciate man nimo ang Happy ang mga lahat. pagkaon nimo. So be your happy self. Bring your happy self kana ra jud guys. Ug wa nay lain pa. Yeah. Diba?
hindutan na mag-travel oy din ang atake nimo kay magdano nga ate kanang kuan ni siya kanang murag kuan kay ba kanang tourist kaayo gani imong atake sa usa ka lugar no din dala-dala kag bag. All right, so dili na kay namo dagway ni kaayo pag-tason Wala kay ito pinaka-compact as far as kuan kanang na-experience na to. oh ana ra siya and then i-share na mo nga kani say you have to consider when traveling jud. So katong research, preparation, and bring your happy self. O wa nay lain pa. Kung basing na ba mo mapuno, pwede po ninyo i-share niyo sa comment section. Very easy to remember lang. Oh. Kaya if you kanang read articles online, so napa na siya kanang 10 things to consider, 15 things to kanang remember when you're traveling, blah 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 blah. Kaning amo based on experience. Utok, no? Dili na dagang kaayo. kay i-remember and ang uban man po dili po siya tanan applicable. So kaning amo very straightforward 3 things to consider when you're traveling. Compact na kay siya whether by land, by sea or air. 'Di ba? It is applicable to all. So yeah. Perfect. That's all I can say. Basta when you travel, imuha pong safety mo i-consider ha. Tira kay okay, enjoy ko. I'm bringing my happy self. Pero wala ka dili ka aware sa imong environment. Kani pod, speaking of environment, Okay. kita karon na ata sa atong environment pod. Be considerate, be aware, be cautious nga kung mag-travel manggaling ta bisag asa ta dalhon, no? Simply do not leave any trace. True. Just memory, no? Leave Ayaw any jud paglabay trace, og just any memory. bisag unsa kanang keep it to your bag ug unsa man ang mga dala kuana. inyo ang mga kuante, mga sagbuti. Considerate sa nature. Kung nag-enjoy man ka ana, give back to them by bringing back your kuan. Your trash. basura. O sa inyong mga basura ninyo, tinuod bitaw na Ana. kay mo na yung naobserbahan na mo, lindot kaayo ang place pero daghan po kayong basura. Na ay mga garbage. Di ba garbage you are bin. well educated enough to do things on your own. True. Apply it to yourself. Application. Ana lang. So I think maujod i-consider po na ninyo ang kuan. Dili kay enjoyment sana, lang. Clean environment. Clean jud. environment. Clean environment. jud. Wherever you go, ma-luxury ba na, kuan na gihapon na, always kuan, take into consideration nga, iput na imo sa imong alimpatakan nga, Na. maging limpyado kang pagkatao, bisag asa ka dalhon. Oo. Makakuha na siya, tinuod bitaw na, kanay mo pinaka-list dagway nato nga, wa nato gi-consider sa ato ang pag-travel, pero that's the way na maka-give back ta sa Mother Earth nga limpyo. Mga mag-travel ta bisag asa. So, Yeah. mo na siya. And okay, I think Yeah. that ends our episode. Thank you so much. See you every Wednesday and Saturday. Yes. Update rami guys sa among mga social media na arami tanan. All right, thank you so much guys. Bye!